manan sa kaawit. Maayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong kaagi. Ako si Nick. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Kung malaya lang ako. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi ka doon? Mao kini usa ka lalaki nga taga Lamak, Konsolasyon, Cebu. Ang ato matatampo nagdasangan nga Nick. Bay! Bay, nasa ka? Negos bay! Day man na po. Sakto, kita ta. Kalaila tikas kong uyab. Ha? Uy, naan di ko uyab? Oo, someday. Sige. Asa man? Balik, si Olive. Babe, si Nick. Akong best friend. Kagwapa niya. Hi. Nice to meet you, Nick. Nice to meet you too, Olive. Sigurado gyud ko nga magkasinabot mo kay pareha mamigbatasan ni Nick, babe. Mao ba? Pero mas buotan ko kaysa ni Aaron. Sige na. Mag-order na ta. Hi. Nice to meet you, Nick. Ganun di makamawasok kung nauna, Olive. Ang naman siguro ka, Nick? Best friend mo? Ang kuya ba to? Di ka pwedeng makagusto niya. Nihunong lagi ka? Sultihir ko tinuod, Nick. O sa may problema ni mo? Ha? Nga naman? Ganina ra ko nakabantay ni mo nga muragwa kasi mong kaugalingon. Laong kikagihon na una. Kung na ako isulti, dugay kay ka makatubag. Kapila pa na ako balik-balikon. Kuhan, gidaw ka lang ko, Han. Huwag ko makatug dahil gabi igot. Kung mauna, manglahos na sa mata. Nahibaw kog unsay buhaton aron makatug ka. Ha? Ay, kapuyag pagkaroon England eh. Pero kinahanglan akong sabayan si Lilian. Kung gusto kong nindot ng kinabuhi. Naibaw ko nga kuwaon niya na ako ang akong negosyo kung makigbuwag ko niya. Bay, say tanaw ni mo ning sing-sing. Nindot siya bay? Tempa. Ay kong ina nga. Mag-propose na ko ni Olive, bay. Ha? Plano na ko nga isurprise sa ugma. Tabangi ko si Tabi, ha? Sige. Will you marry me? Yes, Aaron. Yes! Woo! Congrats! Paita. Ganun sa kadaghang babae. Si Olive pa man. Wabad yung ko'y kasultihan kay... Si Aaron lang akong kasultihan sa tanan. O kinahanglan kong magpakaroon ingnon. Ug maayo. Basahan na siya sa akong atabangan. Kay... Nakailala kay siya na ako. Unsa may naani mo, Olive. Nga nung na-in-love mo ko ni mo.
Bay, may balita ko nimo. Unsa man na, bay? Ularga ko. Ha? Mularga ka? Ano sa man? Kuan, sunod buwan na ako schedule. Kinahanglan sad nga magtigom ko para sa among future ni Olive. Mau ba? Kini, bay, ikaw na akong bilan ni Olive, ha? Dako kay kog salig nimo. Ha? Sige, bay. Ay, kabala ka. Ako'y bahala. Amping mo din, ha? Ikaw sad, pag-amping. I love you. I love you too. Bay, sige na, kay ma-check in para ba ka? Ambing dito. Sige, bay. Palihog lang ko og hatod ni Olive sa ila, ha? Nick, di ba naamang kay negosyo nga mang-print mo og mga jersey? Na. Ano lang ko pabuhat ni mo, B, para sa among kampanya ba? Hatagi ko si mong number, B. Sige. Ni Ma'am Olive, i-deliver ni na mo. Ako na lang i-deliver na. Okay, sir. Ikaw pa manggi nangunay og hatod, uy. Aron nga sigurado nga mahatod yun. Kasaba niya kung aron kung di mahatod imong order. Masuko ka to? Mura man ganito gwa ni Paki. Ha? Uy, nga naman. Tagsa na lang kayong mo kontak. Usahay, makainom pagyud kon manawag. Ambot lang ko na pa ba kay kasal nga mahitabuan ni inig uli niya. Olive. Basinog na ano siya bugat nga rason. Ambot lang niya. Nick, pwede unya na lang kamulakaw. Nagkinahanglan gyud ko kauban karon. Mag-movie marathon ta. Sige. Nakatuog ng Grace Olive sa akong bukton. Technically, he did, yes. May baho ko nga Nothing. di na magbinuo si Aaron. No flowers. No Swerte na candles, kay siya no nimo. getting down on one knee, no love. Bugo na kay siya kung magbinuang pa siya nimo. I think we should get married. Patay. Si Lilian. I hate it. Even like you have that first love. Hello? Unsa man? Mugawas ka? Or ako may masong diya sa sud? Ngano nakabuhat man kanako ani Nick. Human sa tanan akong gibuhat nimo, nanghita pagid kaglaing babay. Lilian, nasayop ka. Amiga na to na ako. Mao ba? Kung imong amigo ka mo'y makakita ninyo ganina. Tanaw nimo. Inamigo ra tong inyong gibuhat. Yun sa mo pagkaibaw. Na ako'y mga mata, Nick. Mao ayaw gid pagbinuang nako kung dili kag gusto nga isumbong ti kasi imong amigo. Lilian, Likay itong bayhana. Nakasabot ka. unsa may angay na kong buhaton. Karon nga nagkasuod na noon mini Olive. Kinahanglan kong mulikay niya. Aron dili mo sumbong si Lilian ni Aaron. Garon sab, di mawa ang tanan nga na anak ko ron. Ug kung mulikay sa ko, mawa si Olive. Pero magpabili na nga akong negosyo. Di na ko gustong magkalisod balik. Hello, Olive? Nick, buwag namin ni Aaron. Unsa? Nagkinahanglan kayo ko nimo karon. Pare ako sa bahay, please. Olive, sorry. Pero, dili mayo nga ako mo'y tawagan nimo. Ilabi na karon nga buwag na kamo sa akong amigo. I love you, Nick. Olive, Pero nakasabot ko. I love you too, Olive. Pero kinahanglan tang magpalayo sa usa-usa.
Importante para nako nga mong friendship ni Aram. Pasaylo ako. Ikaw ay dumating. Dako ko igsalig nako ang akong amigo. Og di ko gustong muguba, ana. Mao mas gipili na kong buhian si Olive. Og mupadayon ko sa akong kinabuhi kauban ni Lilian. Di nilang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Nick nga taga Lama Consolacion Cebu. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit nga nakalahan kung malaya lang ako. Malaya lang ako. Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain ug upos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaga, ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong sulran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Ilan Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat sulran. Ako si Ken, 48 anyos. Minyo, taga T. Padilla Street, Cebu City gud ko. Apan ni ako karon magtrabaho sa barko. Punto medikal kining akong sulran. Kabahin kini sa akong gipamati. Hilig manggod ko mukaon ug muinom og tamis. Aron yung sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kamingaw dianing manarbaho sa barko Ay, watalay mabuhat. Trabaho ra gyud ug kaon ang atong mahimo. Padagsa mga tawag na sa itong pamilya, pero usahay, dili po na ako sa istorya kay managlahi mamiguras. Kung tingyotin ako, dog na sab sila. Ay, paita. Ay, di bati man kong kagutom. Ngitaw pagkaon Ay, daganong pagkaon din sa barko. Kadagan sa mga sugary drinks din yun Soft drinks ug daghan pa. Uy! Ay! Bro Edgar! Kuyawam tani mo Sakpan ka. Nagkaon na sab ka. Wamong laing lingaw din bro. Mao lagi sab. Mo nay di ganahan sa ubang lahi nato dinhi sa barko ba. Mga Pilipino ko no, always eat, less work. Sus, less work ba Sila hinuoy mga tapulan kayo. Permi na lang manawag na itong mga Pinoy og may dili mamahuan. Mao. Mga julog kayo. Sus, yun sa kanila pagtuunan ng ilang mga kursos Pero, bro, di na mo kumpiyansa nila bro. Kaya mga traidor na, ug mo na masuko na to. Ilabi na mga itom. Mga maldito kaya na. Sus, ihagbong tas dagat na nila. Pagbong pudeta. Napatara sa deta. Dagko lang na sila glawas pero wara na sila sa tong kusog mga Pinoy Sila hinoy ako'y panghambo hagbong sa dagat Ayan pag kumidya og sama na bro. Ay magpagkasabota sila nga Bisaya panta. Sa man nagikaw ni ba? Tamis sa ano Kau tamis bro. Kay paratang dagat. Pero midako na ba ka bro? Ayaw pala bi.
Ha? Nidako na bitaw ka dis barko, Ken. Mo ba di ay? Wa man lang ko kabantay, God. Gana magod kayo akong kaon diri. Labi pagtamis. Labi, uy. Basin ma, diabetic ka. Ha? Ayaw sa buwi. Kaya di mabaya ko sa barko. Mao pag-control sa imong kaon. Kayo paabot nga may pation ka unya simba ko. Kay layo baya ka na mo. Unsa na barang rasa? Ay, unsa maning sakit sa akong buktol. Hubag. Mura manig matagtiki. Wa na ko magkabantay nga sa sige na og kaon, ilabi na sa mga tamis sa barko. Nidako na day ko. Dili maunta ko hilig og kaon og tamis sa bata pa ko. Pero pag diri na ako sa barko, lamit naman jud kayo ikaon og mga tamis. Unya, mao na li akong nabantayan nga daghan na kay kog mga hubag-hubag o matagtiki. Unya, Ha? Matagtiki? mga hubag-hubag lagi. Murag mga matagtiki. Wala, uy. Naunsa magkadi ay kadiha, Ken? Utsaom na ninako eh. Dili na ako komportable sa akong pagtrabaho diri kay sakit kayo mga matagtiki eh. Wala ka, Ken, uy. Dili ka na sa imong mga gipangkaon diha. Ha? Ini mga pagkaon ba yan diha? Pulos mga processed foods. Murag tagsaragit mo makakaon diha ko tanon. Mao gyud. Mga frozen foods. O kana sang pagsiki nimo og kaon anong tamis ba? Basi nitaasan ng imong sugar. Ha? Diabetic na ko? Posible. Ingon ani ding bation. Basin ba? Kay dugay man ka maayo ng imong matagtiki ka ha. Gani. Ay. Makanaog man siguro ko sa barko ani. Ken! Oh, soft drinks. Pasa ko bro eh. Kaya daghan na ako matagtiki. Nakasiguro di ka nga mo na hinungdan. Tuo man ka na eh. Inom! Ha? Mabanilami ni mo. Inom mo, daraw eh. Inablihan na ni daan no. Di ka maibog. Bugnaw kayo. Bida ni mo eh. Paibog man sa ka. Amin dami. Ada. Oh, daan pag ikong matintal gi ka ini. Ay. Ni ana po din akong gibati basta magkakaon ug magkainom og tamis. Lipong ko. Mura mo kong kubog eh. Ngano man ka ni? Naglibog ni gud ko aning akong gibati. Daghan na kay kog murag matagtiki. Ug lain na kayo akong panit. Mahadlo ko mo reklamo o magpa-check up kay basin pa naugong ko sa barko. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Dili ko hilig og tamis sa bata pa ko. Pero sa dihang diri na ko sa barko, nahilig na kog kaon ug inom og mga tamis. Gitubuan mo kog mga matagtiki. Diabetic na kahako. Ikadawang pangutana, kung dili tungod sa mga tamis nga akong giinom o gikaon, kining mga matagtiki nako, unsa makahinungdan ani? Kay nagkadaghan man ug dugay ra bang maayo? Ikatulong pangutana, kung makainom o makakaon na gani kog tamis, malipong man ko nga mura kog hubog. Ngano man kani? Bawal na bagyud ka kung mukaon o muinom og tamis? Ikaupat ug katapusang pangutana. Lain na kayo ang akong panit. Unsa may vitamins ani? O unsa may itambal sa akong mga matagtiki aron nga mahunong ang papanaghan ani? Palihog, tawaging tambagi ko kini ang akong suliran, Ken. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa,
kini ang akong suliran. Once again, ani na sab ako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral, kay usam man ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usam man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page, o diba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building, Usmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga to be the best, you must be able to handle the worst. Kana gyud dance with the music ra gyud aning kinabuhian, no? Ay gyud ta mga ingon nga permiragong nindot ang kinabuhi. Kaya kabaluta mo handle og mga problema ug mo overcome that problem para nga diri sa light at the end of the tunnel, no? Inyong mga legal ng mga problema ayog kabalaka kay ano si ato ni Eileen Bathan nga mo handle ni anak, no? Ako dili man sad ko ingog kay balog yun tanan, daghang kay sa kog mga limitasyon, pero maning kamot ra yun, no? By the way, before nako akong tubagon ning problema sa atong little sender nga si Kin, 48 years old, married, taga Tipadilla Street, Cebu City, no? Sumasa na bati sa drama, no? Ako sa greet niya akong na-meet dito sa Maasin City. Salamat day kayo nga gitabangan ko niyo makalukat og ticket sa Ocean Jet, turbida wa pa gyud di ko ka uli dig Cebu. Mayong pagpaminaw ni Samuel Dizon Pero. May pagpaminaw sa iyang lulo nga si Nicolas Pero nga nasa Bilibol, Maasin City. Ug nga ko igagaw, no? Parenti siguro ni Samuel, kay pareho magbidol name. Nestor Dizon Obra, no? Akong kapilido ni. Attorney Brian Oano, diya sa Entrada, no? Diya sa Maasin. Ug of course, ang atong Honorable Governor diya, Mian Mercado, mayong buntag mo or adlaw mo da gob, no? Going back to our sender, si Kin, no? Kining uban, sunod na lang po nako ni Ikwan. Kining si Eric ug si Lorna Manugas da sa Sangat, San Fernando, Cebu. Na-meet na ko diyan siya sa 7-Eleven. Nang-snack mi sa kong driver diya sa 7-Eleven San Fernando, Sangat. Na ako ning nahimamat si Eric ug si Lorna, no? So, going back to our sender, si Ken, nga taga Tipadilla, no? Tipadilla. Yun siya, dool ba ni sa Tihiro, no? Ilang mga Lopez, mga Lopez, mga si Joe ug si Joe Lopez, no? ug uban pang mga naadihang dapita. Matagtiki kuno niyang problema, buto ako lang paning kamuta, no? Unang pangutana, dili ko hilig og tamis sa bata pa ko, pero sa dihang diri nako sa barko, mahilig na kog kaon og ginom og mga tamis. Katubuan man kog matagtiki, diabetic na ka ako. Well, parang masuta na to, Ken, kung diabetic ba ka, ato gyud kang blood sugar determination. As we all know, ang normal fasting blood sugar is 100 paubos, no? Kung ubos na gyud ka kayog 60, baka hypoglycemia na ka. Confident ko mutok aning tapikang diabetes, kay para sa informasyon sa kadaghanan nga minato karon ako Dr. Rene Obra, ako migitudlo nga chairman sa Diabetic Committee sa Ayong Lions Club International District 31B2. So bago lang kong nag-lecture na niya sa the latest, the most recent was at the North Winds Hotel in Salinas Drive, Cebu City. Naminaw na to ning mga taga Sikihor, no? Ako la din ni greet, no? Kaya bisig malimot na ko, sorry no? Wa ko sa comfort, pero naani mga taga Sikihor naminaw, mga participant sa atong lecture sa diabetes diya sa North Winds Hotel, no? Basahon lagi na nako, no? Mga taga din siya, barangay Kang Hunong, Sikihor, ug barangay Kaitikan, Sikihor. Paspason na nako, ha? Si Lee Apyang, si Jeffrey Lumaktod, Janet Dipas, Jimar Paghasyan, si P. Balanay, si Franz Catilion, Josephine Maghanoy, Wilma Silim, Marilo Agan, Dicky Bagyo,
ug si unsa ni Israel Kamungwit, sorry di kay ko ka, si Jade Pistilios, no? Tagang kayong salamat sa inyong actively participate sa tong lecture about diabetes diya sa Northwinds Hotel Bagulang, no? Okay, wag na timing po ng problema ni Ken nga medyo diabetic siya, no? So, naay mga type of diabetes, naay type 1. Kining type 1 congenital ni siya, common among kids. Type 2 mo na nga ang atong insulin dili enough. Wa may utilize kayo sa atong lawas para nga maka-function normally ang atong vital organs atong lawas. O sa usa nga type nga diabetes nga dili mo apply aning kining gestational diabetes, no? So daghan type of diabetes, type 1, type 2 and gestational diabetes. So ikaduhang pangutana, kun dili tungod sa mga tamis nga akong giinom ug gikaon kining mga matagtiki nako, unsa man kahinungdan ani kay nagkadaghan man dugay na kayo. Well, wa na ko matubag mayo ang imong primerong pangutana, natay gitawag og retinitis pigmentosa, no? Usa ni siya sa mga side effects sa diabetes. Sa pang mga na mag cramps, na mag gangrene, o sa mata, dali ka masakit og kanang mga yun ani. Katarak uban glaucoma, more prone ka kay low man ang imong resistance, no? Pero kinaka common gyud related to diabetes nga nasa mata kining retinitis pigmentosa. Daghan kayong mo kamin ng mga problema kung dili well functioning ang imong vital organs, no? Sobra kag tamis, dili ma-utilize ang inunta kanang energy nimo, so mo malfunction or mo hyperventilate ka o nya mo tachycardia ka. So daghang kayo mga side effects sa heart, sa kidney, sa brain, makakos na stroke, kay mo lapot man ang imong dugo. So mga na nga komplikado, daghan ng mga vital organs may biktuhan. Balikod ako, wa lagi ko mo sa musubmit ka for blood sugar determination og naatay mga tambal like insulin, metformin, nga maoy mahatag sa imo para dili samot og kataas ang imong blood sugar. Sunod nga pangutana, kung makainom o makakaon na gani ko og tamis, malipong man ko og murag hubog, ngano man kaani? Bawal na gyud nakong mukaon mo inom og tamis, so dili og bawal pero minimize lang. Kay bao naman ka nga malipong murag kag hubog kung mukaon og tamis, ngano mukaon sa kag tamis, no? Para na kay bao naman ka nga usa ka botilyang beer mahubog na ka. Ngano mo inom man ka og beer. So ma-enjoy ra man mong kinabuhi sa dito mukaon og tamis. Na may mga laing pamaagi gani nabasahan ako somewhere nga instead of drinking cold water in the morning, you drink hot water, no? Kay para nga ma-wash out tong mga namilit-pilit na sa mga blood vessels. Sabi na kung taas kayo kag blood sugar, no? Ma-wash out ng ang mga dili unta angay na diha o mo nindot ang daloy sa imong dugo. Kay mo lapot baya ang dugo ani mga diabetic ng mga pasyente, mga tao. Ikaupat ug katapusang lain nga ang katapusang pangutana. Lain na kaayo nga akong panit unsa may vitamins ani ug unsa may itambal aning maong tiki aron nga mahunong na pagkadaghan. I do believe nga you must take antibiotic na mga kwan dioxycycline or ampicillin o mga cephalosporin, mag-take niya ani para nga muhup-hup ng nag-infection diha, no? Unya go and see endocrinologist, no? Naara man kasi Padilla ngadto dayon sa CCMC or sa Vicente Soto ba og minus tag budget o natay budget adto kag usa ka pribado nga endocrinologist para ma-totally diagnose ang imong problema ug mahatagan kag sakto nga dosage sa either metformin or insulin or sa may lain nga kung tinuod gyud nga diabetic ka. Okay, expected na nga natay gitawag og diabetic foot, no? Magkatol na diha, una kay gamay samad, dugay maayo, ang uban gani simbakulag maabot sa punto nga ma-amputate ang mga extremities tungod diabetic, ay dugay man maayo ang samad or wound sa usa ka diabetic nga tao. Natoy akong amigo nga medyo may pagkawat sinanggo, isa sayo naman ang pagtest og diabetic bakaw, di ba? Manghihi kuno ka, ngatos mga lalaki manghihi kuno ka somewhere, dugukon kuno og almigas ang imong tihi, diabetic kuno ka.
panahon pa ng Tarsan, no? Pero nga nung ato man nang i-apply karon nga naman tayo mga diagnostic procedure, naman tayo mga glucometer nga mo determine kung taas ba atong blood sugar o dili ba. Alright, tonight nakasabot ka sa kong gi-speaker nimo Ken ug ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa atong programa kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanayon ng pagpaminaw sa atong mga programa sa RMN. Taas kita greeting din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.